sa kanya, siya ang kasagutan, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba, ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mahanaw ang tanan. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Diin siya nga Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan, diin kanunay siyang nagproteksyon ug nag-umuma sa matag usa nga mingtuo misalig kaniya. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y tag-iya sa mong kinabuhi ug sa tanan nga mga butang nga imong gihatag ipiyal kanamo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab kanimo, sa pagdaig kanimo, sa pagpasilungog labaw sa tanan, sa pagpamati na usab sa imong mga pulong. Amahan Dios sa makagahom, dawata o Dios sa among mga halad, mga pagdaig. Kung doon na may mga makababag, makaulang o Dios, salamat nga mapasayloon ka ug andam ka kanunay sa pagpasaylo sa mga katawhan nga modangot moduol nganha kanimo sa paghatag sa kasing-kasing una-una nga mahinulsolon sa mga butang diin napakyas, diin
himo og mga butang, mga pulong, mga buhat nga dili makapahimaya kanimo. Amahan, salamat o Dios nga ang tanan nga midangop kanimo imo gayong pagadawaton. And thank you so much Lord sa imuhang pagpanalangin na usab sa among panag-uban. Padayon ka na usab magapanulti ka namo. Kini among mga pag-ampo amahan, among tuuhan, maangkon, madawat ug mabatunan sa matagusa nga midangop kanimo. Amo kang daygon, salamatan, pasidunggan ug alang lamang kanimo ang tanang himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang matag kinabuhi. Og ato ta sa paghatag og panahon sa ato mga kaigsuonan nga mihatod og mga mensahe, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod gyud sa ato ang programa pinaagi sa live Facebook, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ihatubang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso huwa mahuti kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong nga pakiguban, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa 101.3 atong FM station nga walay laing gihatod o gipaambit sa tanan nga mga katawhan nga nagsunod nini maong FM radio. Dili ang pulong sa Dios, mga mensahe sa Dios. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang mga FM station sa nagkalain mga lugar nga nag-hook up nini maong programa. I declare blessing sa matagusa. Mayong gabi ug maayong pagpaniyapon sa tanan nato mga kaigsuonan, ilabi na diha sa sitio Tubod, ilang brother Moses ug nilang brother Johnny diha sa Linaw ug sa Ampak. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ug maayong panihapon, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Kalatagan og diha sa sitio Pantag og ilabi na sa ato mga kaigsuonan diri sa sitio Kalogtogan. Maayong gabi, mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanang mga last silent listeners sa ato nga programa. I declare blessing, blessing in Jesus name. Sa tanan nato mga kaigsuonan, labi na sa mga nag-share sa ato ang programa nga to sila mga kaila gigala, labi na sa pamilya. Maayong pagpakiguban ug maayong pagpaminaw sa tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Pila na lang ka adlaw mga kaigsuonan, pila na lang ka semana, murag makaingon ko sa kabulan na lang. Maghugyaw na tas mga pagdaig sa Ginoo diri sa lugar diin kami gibutang sa Dios. Anang adlaw akong nakita mga kaigsuonan nga ang kadaogan o kabag-uhag kaluwasan ipabuhagay sa Dios sa atong gilagara. Mayong gabi ni Lian Abuda Garces Kalamba. Mayong gabi Pastor Watsing from Abu Dhabi. Pwede ko request kanta Gihimo Kong Gasa. Gihimo Kong Gasa. Salamat kay Sister Lian Abuda Garces sa imuhang pagsunod sa tong programa. Panalangin na ubanan proteksyonan ka sa Ginoo diha sa imuhang pag
Panarbaho dihas Abu Dhabi. Happy listening, happy watching sa tanato mga kaigsoon mga OFW. Magsadya ta kanunay, muday ka nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog. Sige ilukso, tanan mo lukso. Dayon ta ang Ginoo, mupagpagpagpag ta. Pagpag ka maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Dios. Maayong pakiguban, maayong gabi, ilabi na ni Labina Limbo og ni Labina og ni Medalyo matud pa. Good evening Pastor Wansing from Davao City. Request kong kanta lahutay. Salamat pa sa pagkanta. Wala na ako ni makanta kagabi no. Sige ako ning kantahon karon. Si Arnolfo Hipgano. Maayong gabi nimo Pastor, kumusta man ka diha? Ang Dios padayon mag-uban magpanalangin kanimo atong igsuon si Arnolfo Hipgano. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon, God bless sa ministry. Wansing from Davao City. Muday ko Si Anton Waling Diaz, maayong gabi Pastor. Og Rachel Dinso, maayong gabi. Og ni Morina Daitol, maayong gabi sa tanan. Watching Thailand. musayaw-sayaw. Laigon ng Dios magpanalangin sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod sa itong programa og mi-share usab ni ining atos pamilya. Sayo sa kalipa. Si Marcos Monticelio, maayong gabi. Si Genesis Sayon, matod pa maayong gabi Pastor ug sa tanan nga mga nagsunod ni ini maong programa ha. Dalaygon ng Dios, request awit makalangit Pastor hangtod may kinabuhi. Dagang salamat. Mulukso, dayon ta ang Ginoo. Awit makalangit ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Gihimo mo ako. Okay, mao ba ni? Gihimo mo ako ngagasa. Ako magtawo alang lamang kanimo. Wow. Ikaw ug ako gipahimugso og gipakatao sa Ginoo para ra gyud sa Ginoo. Maayong gabi ni Girly Salvia Pigalan. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa imong programa watching from Saudi Arabia. Pwede request kanta makalangit Pastor gugmang maunongon lahutay lang. Salamat Pastor. Sige ako gining kantahon. Si Evelyn Sirapin, maayong gabi. Og si Ida Obrador, maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha sa Guadalupe? Si Hilma Obas, maayong gabi. Padayon lang gyud ta uban sa tabang sa Ginoo. Amen, padayon gyud ta. Ang magpadayon maoray maluwas. Kibuhat mo Mateo 24:13. Si Brother Josepino Paran, maayong gabi. Maayong gabi ninyo diha Brad Pino og ni Samuel Hilo Senior, maayong gabi. Si Pastor Jimuel Limpahan Badoy, maayong gabi Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Kumusta mo diha Pastor? Diha sa Lonoy, Baay City, Negros Island. Si Jocelyn Barbon Isidoro, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw. Naminaw ko diri sa Negros Oriental. Asa mo dapit Sister Jocelyn? Kumusta mo diha? Maayong gabi ni Gingging Simbron, maayong gabi Pastor, kumusta dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Request ko awit makalangit Pastor, lahutay lang. Sige ato na nga tagaan og pagtagad Sister Gingging. Atulo na ka igsuon na to nga may request gyud anang awit lahutay. Si Lorna Reveliasa, hello, good evening Pastor Gideon og tan-aw sad ko ang Pulong Mo Kinabuhi. Malipay jud ko og mabless makadungog. Mabless makadasig og makalig-on sa atong relasyon diha sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you Pastor and your family watching from Inglanelia, Cebu. God with us always. Wow, salamat kayo. Si Rizal, maayong gabi ninyo diha Sister Rizal. Good evening Pastor. Pwede request song Saad sa Dios. Sige ako nang tagaan og pagtagad Saad sa Dios. Aron nga pagkapuy-an mo, ug higugmaon
Ang pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan mga kaigsonan, naghisgot ni sa kanabitawng mga pahimangno, usas mga pagpahimangno nga gitagaan og pagtagad kining pagpanghambog. Unya kanus aman magsugod nga ang tao mahambugiro. Kanabitawng pagkaarogante kanang pagpanghambog mauna say mga pulong gilangkuban sa kinaiyang pagkaarogante. Kanus aman na siya magsugod o kanus aman na kanus apo na pwedeng mawagtang unsa po'y angay natong buhaton ingon nga kita Kristohanon. Kung doon na po'y mga pangutana or naapagay mga mensahe pod ang atong mga kaigsunan, mahitungod diha sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 13 hangtod sa 17. Pwede ra gyud nga ato ng Tagalog pagtagad kung doon na mo'y mga pangutana o kaha mga explanation sad nga gikan sa Dios. Pwede ra gyud nga inyo nang i-share, ipaambit diri sa atong programa, i-comment ra gyud na sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko para ato nang matagad sa atong panag-uban. Awit makalangit hangtod may kinabuhi diri lang sa atong programang ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Morena Daitol. Good evening everyone. God bless us all watching Thailand. Kumusta mo des Thailand? Sister Susana napod sa Thailand. Si Fidel Rosario Kiring, good evening Pastor watching from Hinunangan, Southern Leyte. Request og lahotay lang. Ikaupat na atong isuon nga ni request og lahotay lang. Unya kagabi dunay duha, tulo ba to nga may request? Unya wala gyud ako makanta. Ako gining katahon ron. Si Hilma Uba, salamat kaayo Pastor sa imuhang paghago. Kanunay mi nakakaon sa pulong sa Ginoo. Si Jocelyn Caniedo, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw. Si Herbie Rimas Espinosa, maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Si Kimberly Inobio Larisa, maayong gabi ni Moses. Kumusta mo diha? Si Putoy Idolantes Hiluman, maayong gabi. Si Jewel Corisma, maayong gabi Pastor Wansing from Gango, Ozamis City. Ang Diyos magpanalangin. O niya, dalaygon ang Diyos magpanalangin sa tanang nag-share. Imong gihinloan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama, gani mo kagamhanan. Walay arang makatubong sa gugma mo. Takusuga ngayon, pasidunggan ka. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusong, hangtod may gininhawa. Sa ngabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka. Salamat kayo sa inyong pag-share sa itong programa. Ang inyong pag-share nakita na sa Dios o gantihan sa Dios ang inyong pagbuhat ni ini. Kaya sa matag-share ninyo sa itong programa, daw sama na mo nga nag-share, nagpaambit sa mensahe sa Dios. Kay dili po na makadungog ang inyong mga kaila, inyong pamilya kung wala ninyo ni i-share nga to nila. Labi na kung inyo silang dasigon og suginlan, paminaw og pakiguban mo nini mo programa ha, kay panalanginan gid mo sa Ginoo. Nindot kayo kung inana ang ato ang mabatasan sa pagdasig no sa ato ang mga kaigsuonan ilabi na sa atong mga pamilya. Salamat kaayo sa inyong pag-share. Kining tanan nakit-an sa Dios og ang Dios magabalos ni ana. Kung hinumduman kung doon na tayo gibuhat, doon na tayo madawat. Si GM Sirapiloy, maayong gabi og ni Danny Dignos, maayong gabi Brother Danny. Kumusta mo diha ato makigsunan diha sa Tisa? Ang Dios magpanalangin og kumusta ko ninyong tanan diha, ang Dios magauban, magproteksyon.
Si Kimberly Inobio Larissa, maayong gabi Pastor, watching from Toril, Davao City. Awit makalangit daygon ang Dios. Imong gihinlo Si Sister Waning Dignos, maayong gabi ninyo diha sis, o maayong gabi Pastor Gideon. Salamat kay inyo nga pag-uban. imong lugo. Walay sama, gani mo kang gamanan. Walay arang makatubong sa gugma mo. Tako sugang yan, pasidungan ka. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa. Sa ngabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka. Sa kasing-kasing ko Si Virgie Palma, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Si Vilinario Florentino, dalaygon og daghang salamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Maayong gabi Pastor, og panalangin. Ang panalangin sa Ginoo mag-uban sa tanan kanunay. Ang balaang ngalan sa Ginoo. Ang balaang ngalan lang sa Ginoo ang ipataas. Amen. Mao ginay ato ang krusada. Mao nay ato ang gibansay sa ato ang kinabuhi. Si Leah Torres, maayong gabi Pastor from Nagsunog, Bindoy. Kumusta mo diha sa Nagsunog, Bindoy? Si Marie Grace, maayong gabi Pastor. Taga Sindangan, Zamboanga del Norte, naminaw nimo karon. Wow, kumusta mo diha? God bless. Ang Dios magpanalangin. hawa. Sa ngabil ko'y mayaon ka, hangtod niya Ang atorong hisutan mga kigsuonan, mahitungod nis mga pahimangno sa kinaiyang pagkahamugiro. Kanos ama ni magsugod o unsa may mga mensahe nga gipakita gipaabot diha sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 17. gininhawa. Awit makalangit akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang lahutay og gugmang maunongon. Kasing ko, mayamon ka o kalagaran ko, Ginoo. Si Cesar Torda Tigle is watching from Quezon City. Hallelujah, praise the Lord, Jesus Christ is coming, Maranatha. Talaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Pwede ra gyud mga kigsunan nga inyohang basahon karon pag-una ang libro sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 17. Kung doon na mo'y mga mensahe nga mabatunan, madawat diha sa inyong pagpamalandong ni ining taknaa, pwede ra gyud nga inyong ipaambit o i-share diri sa atong programa o kaha kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud nga inyo nang i-message no sa ato ang programa og ato ng tagaan og pagtagad. Awit makalangit mga igsoon nga ato ang tagaan og pagtagad, lahutay og gugmang maunongon. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, di na mautlanan, busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutan aron makalapang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo ka, ayaw ra gyud pagbiyakan
niya. Dili ba may tinutuban man ang tanan? Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay kala mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli o ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may umapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimo daygasiya. Dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may ugmapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pa kani ato iuban na mo ako, sukat pa kani ato iatima mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan. Diluwas mo ako, ang pagkamayo mo, Jesus. Maunong mong nagadasin, nagalingon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugmam mo kanunay iyong maunungo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus. Dawat
kay ang ugma mo kanunay gyung maunungo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Awit makalangit diri sa to nga programa, Saad sa Dios. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Duna Daquiado. Mayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios, makadungog na pod kog pulong sa Ginoo. God bless. Si Bernardita Regis. Good evening, Pastor, og sa tanang naminaw sa mensahe, dalaygon ang Dios. Si Uberis Gina, request ko, Pastor, ikaw ang kusog. Bation kagkaloya sa pagpasan ning kasaki ning kalibutanan. Apan ng Diyos nahigugma. Mayong gabi ninyo, Edgar. Naminaw si Tatay Sinoy nimo, Pastor. Uy, salamat kaayo ni Tatay Sinoy. Maayong gabi, itay. Si Kimberly, mayong gabi, si Virgie Palma. Request kog song, Pastor, imong gonit. Ang kinabuhi kalimutan na adunay kalisdanan mga problema. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Dante Balawag. Request kog song, Pastor, ikaw ang kusog. Kaya ako raning giandam dere ang mga awit nga inyong gi-request. Si Uberas Gina, evening, Pastor, uban sa imong pamilya. Si Armelin, maayong gabi, Pastor, og maayong gabi usab sa tanang alagad sa Dios, watching from Clag Dasira Dumulok Alabil. Maayong gabi, og asa kunin dapita guro. Sige, salamat kay sa inyong pag-uban, ang Dios magpanalangin. Minaw tag-awit magalangin, nya balik lang ko pila ka seconds lang or minute. Nagsaad ka nga kami mong usahon diha sa imong gugma. O Diyos, ako Mayong gabi ni Gina Pirotso Pural. Good evening, Pastor. Amin, amin. From Compostela, Davao de Oro. Mayong gabi ni Raymond Candelario. Mayong gabi, Pastor. Tinuod jud na, Pastor. Kinahanglan jud mo lahutay aron makalabang sa pagsulay. Salamat kaayo, Dongray, o guban ni Pastor Maring. Mayong gabi ninyo diha, Marina. Og si Marlene Saren, maayong gabi. Si Susana Pablio, maayong pagiguban nuka diha sa Thailand. Og si Marivic Taksan, gabi, Pastor, karon pa ko nakadungog kay nakalimot ko tungod sa daghang problema. Mao gyud nay usapod sa
mga hinungdan nga nung dalitang makalimot kanang daghag problema, pero doon na ra maging solusyon aron mo jutay ang problema. Kanang dili ra gud tagdon ang problema kay mawa ra man na. Maayong gabi ni Jennifer Cabasag Cabrera. Maayong gabi tanan og kanimo pastor. Maayong gabi ninyo tanan sad. Usa sa mga makapadaghan sa problema kana bitaw na kay problema karon. Unya imo na usad gihuna-huna ang problema ugma. Dili dapat problemahon ang problema ugma. Kay kung ato nang huna-hunaon ang atong nakit-an nabatikdan atong problema ugma pa na madoble na. Unsa tong mga problema karon di lang nato pun-an. Mao nay usa atong atubangon unya kung dunay mga problema nga atong mapatikdan ugma, ugma na lang sadto. Mao na nga dili nato pun-an ang problema karon sa problema nato ugma. Usas angay natong buhaton mga kaigsuonan kana ra gyung pagtugyan nato sa Ginoo tanan. Kay ang matag problema diha sa Ginoo dunay gyunay kasulbaran. Si Marlene Garganera, maayong gabi pastor, dalaygon ang buhing Dios. Request kog song Pastor Lahutay, ako naning nakanta. Si Evelyn Iran Tarukan, maayong gabi pastor, og request walay sama. Sige, ako raning tagaan og pagtagad. O niya naaman to'y gi-request ka ganina, daygon ang Dios, atong tagaan og pagtagad, awit makalangit, daygon ang Dios. Mayong gabi ni Anis Villano. Mayong gabi pastor, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ug sa tibok nimong pamilya. Si Annalyn Tundag, maayong gabi kanimo pastor. Thank you Lord from Lataban, Liluan, Cebu. Salamat Lord. Si Arlene Nini, maayong gabi diha pastor, watching from Osami City. Og si Evangeline Buko Galay, maayong gabi pastor ug sa tanang viewers, dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Si Glory Donaire Fortuna, maayong gabi pastor ug sa imong pamilya. Salamat kay makapaminaw na sad ko sa pulong sa buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios. Maayong gabi may pagpaminaw ni Evangeline Perez. Maayong gabi pastor. God bless kanimo. Ako pastor, ako rang gipasagdan ang problema sa ako May pa. May ra gyud nga atong pasagdan. Mo na giingon ba nga ang problema na magproblema sa iyang problema. Kaya kita gipakatao dili aron pagsulbad sa problema kundi sa pag-alagad sa Dios, sa pagdaig sa Dios, sa pagpasidungog sa Dios sa bisan unsang sitwasyon. Si Virgie Felicia Estravela, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa pulong sa Ginoo makadungog na pod ko. Atong taganog pagtagad mga kaigsuonan, dunay awit diri nga naghuwat. Ikaw ang kusog imong gunit o niya walay sama. Ato sang tagaan og pagtagad ang mga pulong sa Ginoo. Ato ning sugdag sayo atong oras karon alas 7:57 nas kagabion. Magsugod atag sayo mga kaigsuonan para ato ang matagaan og pagtagad. Mahatagan natog taas nga panahon ang pulong sa Dios nga ato karong pagahisgutan. Sige, ako kamong gihangyo o gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 17. Dinhi atong makit-an ang mga pinakaimportante nga atong makatunan sa atong pagpuyo sa kalibutan, sa atong pagkakristohanon, pagkatinon-an ni Kristo. Kay sa ako nang gikaingon kagabi makakita ganitag mga mensahe sa Dios diha sa Biblia nga naghisgot og pahimangno, nagpakita na sa pinakaimportante nga kanang mensahe nga dapat atong makatunan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Ako nagtuo nga nanamoy Biblia diha
og abli na ang inyong Biblia diha sa libro sa Santiago kapitulo 4, 13 og 17. Ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon karon, o ugma muadto kami sa syudad og magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon og makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwaya niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan karon nagpagarbo og nangandak dili kini maayo. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Kung unsa di ay atong nasayran nga angay natong buhaton or maayo natong buhaton unya wala natong buhata nakasala. Ang tinuod mga kaigsunan, kana bitong nasayod ta sa angay natong buhaton unya wala na noon natong buhata, paingon biya gyud ta ana sa sala. Mao na nga ingon si Santiago, makasala or nakasala ang tao kung wala niya buhata ang iyang nasayran nga mga maayong buhaton. So importante gyud mga igsuon nga sa atong pagkakristohanon, katong mga maayo nga angay natong buhaton ato tong tipigan ug ato gyung buhaton ug ikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan aron tinuod gyud ta nga nakalingkawas sa kasalanan. Ang sulat ni Santiago mga kaigsuonan, sumala sa atong gibasa, naghisgot kini sa kinaiya nga dili dapat makit-an sa kinabuhi nga nangalagad sa Dios. Kining maong sulat mga kaigsuonan ni Santiago, gina-address kini sa mga tao nga mga Kristohanon nga kanunay na ay plano. Dunay mga tao mga kaigsuonan nga dili mahutag plano. Tungod sa kadaghan sa mga plano, ang uban gibyang pangbiyaan. Kung maprinde pa ang ubang mga plano, murag daghan na gyud ang naprinda. Or kaha kung ang ubang mga plano kung pwede lang mabaligya, perti nagdaghan na sigurong natigom nga halin. Tungod kay sa kinabuhi sa tao, doon na gyud mga plano. Kasagaran mahimugso ang plano kung doon na say mga pangandoy, kung doon ay mga tinguha. Ang tao nga mangandoy or kana bitang maumol ang mga tinguha ug pangandoy sa dihang na ay mga sa dihang moabot ka ng kaibog. Kung ang kaibog maunay mabati sa kasing-kasing sa tao, iyan ang pangandoyon. Iyan ang tinguhaon. Ug sa diha nga magtinguha na siya, ana magsugod ang iyahang paggamit sa iyahang panghuna-huna aron pag-umol og plano. Kining mao nga mensahe mga kaigsuonan, gina-address ni sa mga tao nga kusog kaayo nga mogama og plano. Mga plano sa kinabuhi. Og usa sa mga gipakita dinhi nga mga tao nga grabe kaayo nga kana bitang dunay dako kaayong pagsalig or dunay dako kaayong pagsalig sa kaugalingon or ang uban pasalig na ay mga panahon mga kaigsuonan nga tungod sa kataas sa ihang mga plano, iyahan ning gibutangan og kasiguruhan. Unya ang tao nga naay kasiguruhan, naagyunay mga mahimugso o maumol sa iyang kasing-kasing pulong pasalig. Kasagaran rabas mga plano mga kaigsunan nga dili kana bitang dili kayang kabuoton, anha musod ang kalisod. Usa sa mga kanang kalisod diha kanang kalisod sa pagpangita kung asa dapit makapangutang. Unya sa dihang magkautang, musod na usab ng kalisod kung unsaon pagbayad ang utang.
Unya kasagaran sa plano sa tao nga dunay daghang plano, labi na kung grabe kayo ang iyang pagsalig sa iyang plano, dali kayo siyang maka-desisyon sa pagpangutang. I hope inyo ning nasabtan kini maong mensahe. Kung ang tao kusog kayo mohimog plano, unya sa iyang paghimog plano, grabe ang iyang pagsalig sa iyang plano. Murag sure na sure ba? Tungod kay sure na sure siya, bisag wala say kapital, mapugos siya pagpangutang kay feeling sure kayo ang iyang mga plano. Mahinungdan nga ang ubang mga tao wala na noon kapangalagad sa Dios. Tuan na hinuon na kapangalagad sa utang. Wala na'y panahon sa pagbasa sa Biblia, wala na'y panahon sa pagpakigsulti sa Dios. Kumbaga lamo-lamo na lang ang pagpakigsulti kay naulipo na sa utang. Tungod sa mga plano, tungod sa mga tinguha ug pangandoy, kay dili man pod mahimugso ang plano kung walay pangandoy. Mahimong wala po'y pangandoy ang tao kung wala siya'y nakita, wala siya'y nadungog, wala siya'y naibgan o nagustuhan. Mao na nga ang tao nga grabe ka-sure sa iyang plano, grabe ang iyang pagsalig sa iyang plano, makapugos siya og kana bitawng pagpanguha og mga porsentuhan. Naagyoy mga inana nga sitwasyon o niya kung imong tan-awon pwede ra man gyud unta na malikayan. Usa sa mga maayo nga angay natong kat-unan karon kining pagdumala sa atong mga plano. Hiniimong tapad nindot kaayo ni nga mensahe kay tudluan ta sa Ginoo kung unsaon nato pagdumala ang atong mga plano. Nga dili mo resulta sa pagka-arogante. Dili mo resulta sa pagkahambugiro, sa pagkamahapahitason sa kinabuhi. Siguro sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, dili na siguro maihap ang atong mga plano. Labi na kung doon na tay mga maibgan, doon na tay mga tinguha. Sa usa ka tuig murag dili na nato mahihap ang atong mga plano. Nya dunay mga sitwasyon nga makaingon gyud ang tao nga sure gyud ko grabe ko ang grabe ang akong pagsalig ni ining maong plano. Naay mga tao mga kaigsuonan nga nagplano nga sunod or nangandoy, nagtinguha nga sunod tuig mamilyonaryo tungod kay hapit na gyud nila makit-i ang bulawan. O niya tungod kay hapit na nila makit-i ang bulawan, naggama na silag plano. Nanay plano siguro nga mo palit og sakyanan, na ay mga plano na siguro nga mo palit og mga mahalong butang or kaha mo patukod og mga balay. Naapoy mga panahon siguro ang tao taniyagan og trabaho, unya ang gatanyag sad grabe pod kaayo, kumbaga kung tindirog tindira grabe makasilstock. Ang tao nga makadungog sa maong trabaho makaahatawag panguha og utang. Utang mo dito dong, utang mo dihaday kay kining atong trabaho sureball na kay ni. Daghan kaayong mga tao nga kana bitang nahugno, nawagtangan og kalipay, nawagtangan og paglaom tungod sa kadako og kataas. Grabe nga pagsalig sa iyang plano. Dunay mga tao nga nagplano nga
Ining bataa mahimong doktor, mahimo ni siyang abogado kay bright unya sakto kaayo og sakto og kaning pangutok kani ako gining gastuhan. Bisag asa mangutang, manguhag porsentuhan. O niya labi na gyud kung naay mga plano gawas sa naay plano naa pagyoy mga pasalig. Maunay pinakadako nga bantayanan sa kinabuhi nga naata kang Kristo. Kay kung dili nato na babantayan, daghan ang kinabuhi nga maapektuhan. Ug daghan ang mga plano sa Dios nga masirad-an. Kay kung ang usa ka tawo grabe na ang iyang pagsalig sa iyang mga plano, mahitabuan na malimtan niya ang Dios. Malimtan niya ang mga pamaagi sa Ginoo. Siguro dunay mga plano ang tao nga magtukod og negosyo o niya tungod sa iyahang nakit-an sa iyang kaugalingon nga capacity, aduna say kapasidad, aduna say kakayahan. Moingon siya nga kini layo rang tulo ka tuig ani dato nako. Mao ni nakit-an sa Dios o gigamit sa Dios si Apostol Santiago sa pagsulat niini kay ani nga kahimtang daghang mga tawo nga nahilayo sa pangandoy og plano tinguha sa Dios tungod sa dako kaayong pagsalig sa tawo sa iyang mga plano. Kumustahon kuno nato ang atong kaugalingon. Mangumusta kuno ta? Unsa man kahay mga plano nga naas imong nauna o sa imong kasing-kasing? Doon na ba ni connection sa plano sa Dios? Doon na ba ni connection sa mga plano sa Dios nganong gibag-o ta, nganong giusab ta, nganong gipalita? Kay mao man ay pinaka-importante nga ang atong mga plano dili layo sa planos Ginoo. Kanang dili bitaw sumpaki. Kay kung sumpaki gani sa planos Ginoo, doon na rabay mga mensahe sa Satanas nga mukarga sad ana. Daghang mga tao, mga kaigsuonan nga grabe kahayahay pero sa kalit grabe na sad ang kalisod. Wala mo kabantay nganong naay mga tao nga hayahay kaniadto pero imong makit-an karon grabe nang kalisod. Doon na po'y mga tao, mga kaigsuonan nga nindot og trabaho wala ni sa uban, nindot og income nga dili makayang abton sa uban, pero ang kahimtag sitwasyon, problema og kalisod maoy naghari. Kay sa mga tao nga wala man ta say tarong trabaho, wala man ta say income nga insakto, apan imong makit-an giatiman sila sa Ginoo. Dunay mga mensahe nga kinahanglan natong makit-an, kinahanglan natong masabdan sa ato karong panag-uban. Labi na gyud sa gitawag mga pangandoy or mga plano. Dunay mga kasing-kasing una-una sa tao nga grabe ka, sure na sure sa ilahang plano, 100% ang ilang pagsalig. Mauna nga hinutdanay, walay binlanay, baligya dito, baligya dire, prenda dito, prenda dire, utang dito, utang dire, kay naalagay kaugmaon ang iyang plano. Labi na gyud sa pulong pagpa-eskwela. Daghang mga ginikanan karon nga naanay na pundar
Siguro na anay mga negosyo. Siguro doon na napundar nga mga katubhan. Ibutang lang nato. Dagko na silag mga katubhan. Ilang giprinda, ilang gibaligya or gipa-prenda ang uban parinduhan para igasto sa ilang anak nga nag-eskwela. Tungod kay sure na sure sila nga ang ilang anak inigkahuman makatabang nila. Sa pagbuhat ni ini, wala nila pamalandungi nga doon na po'y mga nakahuman nag-eskwela. Naaga ni mga ni graduate nag pagkamaestra, nakapasar nag board exam. Ni undang, gani na ay mga balita mga kaigsonan nga nagtudlo na pero ni undang kay nananom og katubhan para mapokus ang ilahang mga katubhan kay mas dako ang ilang income sa tubo kaysa pagtudlog eskwelahan. Pero sa wala pa na mahitabo, grabe ka sure ang ilang mga plano nga kung kini mahimong maestro, di yun mo kulob ang kardero. Pero kung wala ang Ginoo, daghan nga mga tao nga naay Ginoo, mas hayahay pa ang way trabaho. Nganong inana na? Nganong inana ang kahintang? Marag kumbaga, dunay kinahanglan nga masabdan or kinahanglan nga makatunan. Usas sa mga problema gyud sa tao nga gipakita ni Apostol Santiago, kini bitawng kakulang sa pagpamalandong sa mensahe sa Dios. Sa ako nang gikaingon, usas mga hinungdan nganong dunay mga tao nga dunay pagtuo pero grabe kakulang ang ilang pagpamalandong sa mensahe sa Dios. Number 1 nga rason tungod kay grabe ang ilang pagsalig sa ilang plano. Kumbaga sure na sure gyud ang ilang plano. Pero menhiman, ang ilang plano mao di ay nakapahilayo sa Ginoo. Nahimong kawang ang tanan. Dunay mga sitwasyon nga ang mga ginikanan grabe og tinguha pangandoy ngadto sa ilang mga anak. Uban sa ilang pagdasig ngadto sa ilang mga anak, dong inday kay nindot ka ikagrado. Nagline gyud og 9 ang imong grado. Gani do na jud kay grado dire nga niabot gyud og 100. Wa gyud kay line 8. Kutob sa akong mahimo nak paeskwelahon ti kanak. Pangandoy nako nga mahimo kang doktor. Kay sa usa lang nimo ka pasyente or sa usa lang nimo ka pangopera, kwarta na. Gasto dire, gasto dito, utang dire, loan dito, loan dire. Himan-himan nabuntis man or himan-himan nakapabuntis man. So dili gyud maayo mga kaigsunan kana bitawng magplano ta o niya grabe kadako ang atong pagsalig sa plano. Mao nay niingon din hinga sa versikulo 13, ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon karon ugma mo adto kami sa syudad
ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Versikulo 14, wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Kining maong bersikulo nagpakita ni nga mahimong kakawangan ang tanang plano, tanan nga mga kabtangan mahimong kakawangan kung walay Dios. Kung wala tay Dios, kanang tanan mahimong walay kapuslanan. Igo ra kang gipagunit sa kwarta. Kung walay Dios, tanang mga plano way pulos. Mao ni gipakita dinhi nga kinahanglan kitang mga Kristohanon magkat-unta sa pagtan-aw sa plano nga may Ginoo. Kung doon na tay plano, dapat naagyod ang Ginoo. Naguna ang Ginoo dapat sa atong mga plano. Si Apostol Santiago, nakakita siya nga daghang mga Kristohanon nga nagtuo Ginoo, pero kung makaplano murag way Ginoo. Labi na gyud kung kana bitang mabisi nas ihang mga plano. Wala na'y pagpangonsulta, wala na'y pagpakisayod. Sa unang panahon, kung duna sila'y adtuon nga mga lugar, dili sila moadto kung dili pa nila ipaagig ripa, ilan ang ripahan, or kaha kanang moatubang sila gubat, ilan ang ipananghid sa Dios, o kaha dunay mga nasod nga ilang gubaton, ilan ang ipananghid sa Ginoo. Ug mangayo silag ilhanan sa Ginoo kung itugot ba sa Ginoo nga ilang gubaton ang maong gingharian. Ang mga tao sa karaang panahon sa Old Testament mao dapat ato ang pamalandungan, kay sila maoy atong salamin, sila maoy ato ang panag-ingnan dapat. Kitang mga Kristohanon kinahanglan gyung magtuon gyud tag Biblia kanunay, kay labi na gyud sa pagbasa. Kay diha sa pagbasa sa Biblia, daghan kay itang mga makatunan, mahibaw-an nga mga istorya sa kinabuhi sa tao nga dunay Ginoo. Diha sa Old Testament, dunay mga tao, mga kaigsuonan nga dili sila mo himo og lakang, dili sila mo buhat samtang dili pa sila makadawat og mga ilhanan or mga kanang ilhanan gikan sa Dios. Mangayo silag sign. Mao ni untay angay nato nga bansayon, labi na gyud sa mga dagko nga mga desisyon. Kung moingon tang mga dagkog desisyon kanang maapektuhan ang atong pamilya, labi na gyud sa kana bitawng pag-abroad, daghan kaayong mga masakripisyo nga mga kinabuhi sa mga pamilya. Kung nakakunik kanunay ang atong plano sa Dios, kumbaga ginakonsulta nato ni sa Ginoo, mulampos ka, mudaog ka,
Mauna nga sa bersikulo 15 miingon siya nga mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi og makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Kanang moingon nga kung lugwayan daw sama ni sa pulong nga kung mutugot, kung maluoy, kung mutugot ang Dios. Kung maluoy ang Ginoo, kining pulong kung maluoy ang Ginoo, nagpakita ni mga kaigsuonan sa kinaiya nga mapaubsanon. Nagpakita ni mga kaigsuonan sa kinabuhi sa tao nga nagpasakop sa authority sa Dios. Kanang moingon ta nga kung maluoy ang Dios, kung mutugot ang Dios, lugwayan niya ang atong kinabuhi, makabuhat kita sa atong buot-buhaton. So kung doon na tay mga plano, kung doon na tay mga laraw, itugyan na sa Dios. Kumbaga, ipananghid na sa Ginoo. Kung kabubuton ba sa Dios? Naa ba ang Dios? Muuban ba ang Dios? Kuyugan ba ta sa Dios? Kay kung dili kabubuton sa Dios mga kaigsuonan, bisag unsaon nato pagbuhat ang ato ang mga plano o atong mga trabaho, muinding gyapon nag mga problema. Dili panalangin. Ang angay natong buhaton sumala sa gipakita ni ining maong mensahe. Kung doon na tay mga plano, doon na tay gustong buhaton, kinahanglan atong mabatasan ang pagpaubos kanunay. Usa sa mga ilhanan nga nagpakita nga kita nagpaubos kanunay sa atubangan sa Dios, kanunay nato nga ihangad sa Ginoo. Kung itugot sa Ginoo, day. Kung itugot sa Ginoo, pudong. Makapalita anig sakyanan. Ang pulong nga kung itugot sa Ginoo, una sa tanan, nagpakita ni sa kasing-kasing nga papaubsanon. Nagpakita ni nga nagpasakop kanunay sa pamaagi sa Dios, sa authority. Og maunay gipakita mga kaigsuonan sa libro sa Jeremias kapitulo 29. Ingon dinhi sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot, og paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ang Dios nakakita sa matag-usa nato kakinabuhi nga dunay gyud tay mga pangandoy. Gias mga pangandoy, dunay tay gihimong lakang sa pagpakita nga nagtinguha ta sa atong mga pangandoy. Lamang ang Dios nagdasig kanato, inaagi sa sulat ni Apostol Santiago nga kung doon na tayo mga pangandoy sa kinabuhi, dili nato sugdan kung dili nato ikonsulta sa Dios, dili nato ipananghid sa Dios. Kay dili tanang gitawag sa tao nga panalangin, panalangin. Dunay mga giila sa tao nga panalangin pero makaangin. Kanang makapalayo niya sa Ginoo, makapahimo niya nga
mapahitason, dili siya makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang ending, kalaglagan. Ang ending, kalisdanan. O niya sa panahon nga adunay kalisod, musamot siya kalisod kay iyang patuohon ang iyang kaugalingon, pagsulayran ni. Daghan nga mga kinabuhi sa tao nga arang-arang unta pero nahimong alaot. Unya sa dihang nahimo ng alaot, samot hinuon siyang makaluluoy kay ang siyang sitwasyon nga grabe na kalisod, iyang giisip nga pagsulay. Wala masayri o mahinumdumi, wala niya pamalandungi nga sinugdanan pa lang wala nay Dios. Wala nay Dios nga nagngulo, nagdumala, nagiya kaniya. Ngano man tungod sa iyahang grabe nga pagsalig sa iyang pamaagi. Kitang mga Kristohanon dili dapat inana ang ato ang mabatasan. Itudluan ta sa Ginoo kung unsaon pagdumala ang atong kaugalingon. Kung unsaon nato paggamit ang atong kaugalingon diha sa atong mga plano. Kung doon na tay mga plano, mga kaigsunan, dili dapat ilayo ang Ginoo. Dapat diha sa atong plano ang sentro ana ang Ginoo. But ipasabot, imo nang gisusi, atong gisusi, kining planoha, ubanan banas Ginoo. Doon na ba Diyos nga makakgiya ni ini? Doon na ba Diyos nga magproteksyon ni ini? Maunay angay natong susihon. Maunay angay nato nga tukion sa diha nga naatay plano. Mahinungdan nga dili nato kalimtan kung doon natay mga plano ato ning itugyan sa Dios. Itugyan nato sa Ginoo ang atong mga laraw, ang atong mga tinguha. Kumbaga ato ning ipananghid. Ikonsulta. Dili nato kalimtan ang pagpangayog ilhanan sa Ginoo. Labinas mga dagko nga mga desisyon para sa imong pagbuhat o pagsakripisyo sa mga plano, makit-an nimo ang kadaugan. Masinati nimo ang kadaugan o sa imuhang kalampusan mahimo kang panalangin dili lamang sa imong Pinoyanan kundili sa mga buluhaton sa Dios nga atong gilagaran. Usa sa mga makapaguba sa atong plano kanang pagkawalay pagpugong. Kay diha sa atong mga plano, bisan kung naay Ginoo diha mga kaigsuonan, kung dili ta kapugong sa atong kaugalingon, ang mahitabo ana makasupa kas pamaagi sa Ginoo. Mahinungdan nga si Jesus nagpasidaan kanunay nagtudlo ngadto siya mga tinun-an. Bisan kinsa katong buot mosunod kanako, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross og mosunod siya kanako. Kitang mga Kristohanon, gitudluan o gigiyahan tas Ginoo nga kung doon natay mga plano, dapat nakasintro kanunay ang Ginoo. Dili kay napadaplin ang Ginoo, dili kay ulahina ang Ginoo. Isa pa nato itugyan sa Ginoo kung mag-atubang na tag problema, mag-atubang na tag kalisod.
Maunay problema sa tao kasagaran nga nung dunay kalisod. Unya usap pagyud sa mga kalisod, sa dihang naanay kalisod, isipon pagyud sa tao nga pagsulayra. Pagsulayra ni. Wala pa malandongin nga mauna dito'y resulta sa iyahang unang lakang. Mauna dito'y bunga sa iyang mga desisyon. Pwede ba nga mamalandong ta sa makadiyot? Pwede ba nga mamalandong mo sa makadiyot? Ipha ko no, hinumdumi ko no kung pila na kabuok ang inyong mga plano. Dunay mga plano nga imuhang gibarugan, grabe ang imong desisyon, 100% nga maugyunay imong unahon, pero sa dihang nakadungog, nakakita ka nga oy nindot masading ofira. Ang imong plano nga 100% nga sigurado, grabe ang imong pagsalig, nawagtang, nahilis, og imong gi-entertain ang bag-ong tanyag. Lain na sad nga plano. Naa na say bag-ong plano, lain na pod laing plano, hangtod nga gilaayan nas kinabuhi. Onya, ang matag plano mga kaigsunan nga way Ginoo, ang inding anak kalisod. Timan ini siya. Ang ending sa mga plano nga walay Ginoo, kalisod, problema. Og ang Dios nagpahinumdom kanato aron dili ta masamot og kalisod, dili nato patuohon ang atong kaugalingon nga kini pagsulayran ni. Like example, ang plano sa Dios makaalagad ng tanan. Ang plano sa Dios, ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, uban sa imong mga anak makapangalagad sa Ginoo. Kay diha sa atong pag-alagad sa Dios, ingon si Jesus, timan ininyo ni. Kakita mos mga langgam, wala sila magpugas. Wa sila mag-ani. Pero giatiman sila sa Dios. Kamo pa kaha nga mas bililhon pa kamo kaysa mga langgam sa kasing-kasing sa Ginoo. Inana nga mensahe ba? Gitagaan ta sa Ginoo og dako kayong pagsalig. Nga diha sa Ginoo, di ta niya pasagdan. Diha sa Ginoo, grabe ang atong maangkon nga kalipay. Diha sa Ginoo, grabe kadako ang atong kana bitang di ta mahubsan o sa kalinaw. Naak ang kadagaya sa tanang butang diha sa Ginoo. Pero kung wala gani nato isentro ang Ginoo, ang ending ana og ang padulngan ana kalisdanan. Ang problema sa ko nang gikaingon, kung naanas kalisod, isipon niya nga pagsulay. Musamot nga hinuon nga butasas kamatuoran ug wala siya kasabot sa unsay angay nga buhaton, mao nang samot siyang makasala. Mao na niingon ang Biblia, ang tao nga nasayod unsay angay ing buhaton apan wala niya buhata, makasala siya. Kay ngano man, ikaw ug ako kabalo na gyud ta nga unsay angay natong buhaton, unahon ra gyud ang Ginoo. Unahon ra man ang Ginoo. Ikaw ug ako gikan sa atong pagkaila Ginoo. Gikan kaniadto nga gipadawatan ni Jesus Christ. Gikan ni adtong mga tuiga nga ming desisyon ta nga, Lord, I follow you.
Musunod ko nimo, mutahod na ko nimo. Kay atong mga puntuha, grabe ang atong gugma, grabe ang atong pagtuo. Mahinungdan sa kadaghang mga katalagman, sa kadaghan nga mga balatian, hangtod karon ikaw gipanalipdan. Pero nganong dunay mga panahon daw murag wala ra ang tanan. Naghimo dayon ang tao og iyang kaugalingong plano nga wala niya gisentro ang Ginoo. Ikaw ug ako Kristohano na. Nakasabot na ta sa pamaagi sa Dios. Og ang pamaagi sa Dios way makalabaw ana, way makatupong ana. Kabalog yun ka ana. Siya ro sa imong pagkakristohanon wala nimo na siya barugi. Ang angay nga buhaton nato nga atong nasayran sa tanang panahon sa taas na nga higayon nga nangalagad ta Ginoo, unahon ra gyud nato siya. Pero nganong wala man unaha siya. Ang ending, kalisod. Damor nga malayo ang tao, damor siyang makasala, kaysa dihang na anay kalisod, didto unta mamalandong siya nganong lisod man ko Lord. Nganong na ako'y trabaho, na ako'y income, na ay mga tao diha nga way tarong trabaho, walay tarong income, pero grabe man nga malipayon. Grabe nga malinawon. Nganong ako? O niya, ang problema pagyod, kung dili manggod ka pamalandong ang tao, muingon dayon pagsulay ra ni, gisulayan ra gyud ko sa Ginoo. No. Dili tanang kalisod pagsulay. Dunay mga kalisod, resulta nas ato ang mga desisyon. Problema, kay gipasumangil nato sa Dios. Damurtang makasala. Maunay mga pulong nga wala nato mabantay. Maunay mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga makaamgo ta og mahimata ta. Usa pa gyud sa mga problema nga ang mga resulta sa atong mga desisyon kaniadto nga diin ni resulta kalisod, ipasumangil pa nato nga pagsulay or gipasumangil pa nato sa uban. Dili ko main-anay kung dili tungod niya, dili tungod nimo. Nakasala. Naapay sala ni samot inuon ka makasasala. Nga sa pagtuo wa siya makasala. Imbes nahigmata ni balik kinuon sa pagkabuta. Kabantay mo? Gilig-on ni, giklaro ni Jesus. Dili lagi basihanan sa tao nga duna say gisampit nga Ginoo, giday nga Ginoo, pero ang iyahang buhat layo sa pamaagis Ginoo. Wala niingon si Jesus, dili tanang magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit. Kay daghan kayo mga tao, kung imong tan-awon lang ang sulat ni Apostol Santiago, nga nasayod unsay buhaton, pero wala buhata. Ang ending, nakasala ra siya. Ikaw ug ako nasayod na magyud taon sa angay natong buhaton. Pag-ampo kanunay aron dili madaog sa panulay. Asa naman ang atong pag-ampo? Asa naman ang ato ang mga atong oras sa Ginoo? Kumusta naman? Labi na sa atong panahon karon mga kaigsunan nga grabe na kapaspas ang social media. Grabe sila ka-upgrade. Mga video dito, mga vlogger dito, vlogger diri, grabe.
Naapay mga tanyag-tanyag nga mga kasino nga mapla kanang mo mugawa sa imuhang cellphone. Ug di ka makaampo mga kaigsuonan. Makapamusta gyud ka na. O niya, kung makapamusta ka ana, unsa may resulta? Panalangin? Dili kalisod. Ang problema, the time nga magkalisod, ingnon pa nga, pagsulay ra ni Lord. Pagsulay ra yun eh. Nya hilak-hilak na yun. Naagi ko sa pagsulay. Buta na ang tao. Paano ka banday? Ang tinuod nga tao, kining buot ipasabot sa versikulo 15 ba? Santiago. Ingon din sa Santiago kapitulo 4 versikulo 15. Mao ni dapat nato batasanon. Mao kini ang angay ninyong isulti. Ang Dios nagtambag pinaagi kang apostol Santiago niining maong mensahe nga mao ni angay natong batasanon. Kay mo resulta gyud ni og kadagaya. Kay hinumduman nato ang saad ni Jesus, ang rason ni Jesus nganong mianhi sa kalibutan aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Unya gilig-on ni Jesus sa iyang sambingay nga tan-awa ra ng mga langgam. Wa gyud na sila magpugas, wa na sila mag-ani. Pero tan-awa kanunay silang nagdaig sa Dios. Gipakita sa ilahang sitwasyon nga dunay Dios nga nagatiman nila. Kamo pakaha bililhon kay mo kay sa mga langgam. Kon maluoy ang Ginoo lugwayan niya ang atong kinabuhi. Kining pulunga nagpakita ni sa kinaiya nga mapaubsanon kaayo sa tanang panahon. Kumbaga ba, dili siya makahimo kung wala ang Dios. Nindot kaayo ang kasing-kasing sa tao nga moingon nga kanunay niyang i-claim ba. Wa gyud ko'y mahimo kung wala ka, Lord. Kining tanan nga akong nahimo. Kining tanan nga ni anako tungod na sa imong plano. Tungod kay gauban ka nako. Kay kung wala pa ka mag-uban ka nako, dili nimo abot sa akong kinabuhi. Mao na gipangita sa Dios mga kaigsuonan nga kinaiya. Mao ni gipangita sa Dios nga kasing-kasing. Gilig-on ni Jesus sa mga bersikulo des Biblia, ang magpataas ipaubos, apan ang magpaubos ipataas. Ang tao nga ipataas sa Dios, hawaso niya sa kalisdanan. Ilayo niya sa mga problema aron makadaig ni tawhana, kining bayhana, kini makadaig ni sa Dios. Usas mga problema nganong daghang mga tao nga wala kaamgo nga nagpabilin sa iyang kaugalingon nga murag siya'y sakto tungod kay wala kayo siya'y pagpamalandong. Kay ang oras nga diin dapat siya makapamalandong gikawat na sa cellphone. Murag ang tao karong panahon na naulipon na sa cellphone, naulipon na sa kwarta. Pipila na lang siguro ka mga tao nga tinud-anay nga nagpasakop sa authority sa Dios. Og ang Dios mo'y nakakita kung kinsa ning mga tawhana. Og dili gusto ang Dios, ang akong kasing-kasing, nangandoy nga ang tanan makapasakop sa authority sa Ginoo. Na kumbaga, mabansay nato sa atong pagkakristohanon na kung unsay niya nato mapatrabaho, mapanegosyo, mapabutang man nga wala sa uban, dapat atong bansayon ang atong kaugalingon, Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka.
kining tanan para ra gyud nimo. Kung doon na kay mga plano, isintro ang Ginoo. Kinasingkasing ko ni nga ikadasig, kinasingkasing ko ni nga itudlo kaninyo, ipahinumdum kaninyo. Sa ko nang gikaingon walay tao nga way plano, labi nas mga batanon. Sa miaging Domingo, akong gipasalamatan ang Ginoo. Wala lang ko magpicture, wala lang may magpicture kay dunay mensahe ang Dios akong kasing-kasing ha. Dunay sugdan akong trabaho sa kinabuhi sa mga batanon nga dili kinahanglan nga ako pang ibadilyo sa tanan. Sa diha nga ako silang gitudluan nag-circle mi, gabit-bit mi sa tagsa ka Biblia, ang cellphone among gipadaplin. Among gipadaplin ang cellphone og ang mga Biblia di papel mo'y among gigunitan. Human na mo ni paghuman ako pagtudlo nila, grabing gaana akong kasing-kasing. Grabe ka gaan ang akong kasing-kasing, grabe ang akong kalipay. Mao ni usa sa pagpahinumdum sa Ginoo sa ato ang pagkakristohanon nga kung doon na tay mga plano, naamag yun tay mga plano, na kay plano nga muga magbalay, mupalit og yuta, makapahuman og paeskwela sa imong mga anak, makapalit og sakyanan, makakaon og insakto, makapahulay og tarong. Unsabay mga plano. Timan ini siya. Walay Kristohanon nga wala masayod og unsay maayong buhaton. Tanang Kristohanon, tinuod ganing Kristohanon, nasayod na siya unsay angay nga buhaton, unsay maayong buhaton. Kabalo ba mo unsay maayog yung buhaton? Dapat lang nakabalo gyud ta. Basig nalimot ang uban, pahinumduman ta mo. Ang maayong buhaton nga dili dapat nato kalimtan. Unahon ang Ginoo. Dili ang mga butang. Apan labaw sa tanan, paharia, unaha ang Ginoo. Tanang mga butang, idugang raniya kaninyo. Si Haring Solomon nagpahinumdom, dili makalabaw ang imong kakugi. Dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. The word panalangin, naadiha ang mga pamaagi sa Dios. Og ikaw og ako nasayod na ug unsay angay natong buhaton. Unahon ra Ginoo. Pag kinabuhi sa kaubuton sa Dios, sa gusto sa Dios, kanang kalinaw, kalipay, katagbawan, di na mobiya sa imong Pinoy-anan. Kanang gitawag pagtagbo, ang Dios mo'y mo pakaon, ang Dios mo'y mo painom. Daghan kay siyang pwedeng gamiton. Even sa panahon sa mga propeta, even ang uwak, gigamit sa Dios para makakaon ra si Elias. Mga igsoon, kabalo ang Dios ug nakit-an ka sa Dios nga doon na kay plano. Ang advice sa Ginoo, mga kaigsonan, aron dili bitaw mo inding og kalisod, nya isipon dayon nga pagsulay ra ni nasamot hinuon kana bitaw kabuta ang tao. Kung doon na kay plano, ikonik na kana bitaw
ibutang isintro ang Ginoo. Lord, na ako'y plano mao ni. Pero dili ni mahimo, dili ni matuman kung wala ka. Giyahi ko. Taga ikog mga ilhanan, taga ikog sign. Nya kini para nako. Taga ikog ilhanan nga kini kabubuton nimo. Sa bersikulo 16 mga kigsunan, apan kamo karon nagpasigarbo og nangandak dili kini maayo. Kana bitawng nagpasigarbo, kanang pulong nagpasigarbo mga kigsunan, gitawag ni sa ubang mga mensahe pagka-arugante sa kaugalingon. Arugante kaing manulti, arugante kaayo nga mangistorya. Kanang pulong arugante nagpakita na sa pagkahambugiro, pagkamahapahitason, pagpasigarbo. Ang inani ni siya, kung nagplano ta nga wala nato ikunik sa Ginoo, wala nato ikonsultas Ginoo, maunay batasan sa pagkaoroganti sa tao. Kana bitang kabalo na gyud ta nga una sa tanan, ang plano sa Dios dili mapakyas. Ang pamaagi sa Dios dili mudala nato sa pagkaalaot. Unahon nato siya. Ang pulong unahon, priority dapat ang Ginoo. Mao ni ato rong pamalandongan ug atong susiyon atong kaugalingon. Gi-priority ba nako ang Dios? Lord, gi-priority ba ti ka? Naabakas akong nauna, naabakas akong kasing-kasing. Kanunay ba ti kaong gitinguha? Uhaw ba ko sa imong presensya? Kay kung wala ta ana mga kaigsunan, ang ending yun sa atong mga desisyon kalisod. Damortang makasala kay ato pag yung isipon nga kana pagsulay. Ano ko ang pagdasig nga kung doon na tay mga plano sa atong ginabuhi, magnegosyo, manarbaho, magpatrabaho, unsay mga plano, dapat isentro ang Ginoo. Inay mo tapad isentro ang Ginoo sa imong mga plano. Ayaw ikuyog kanang moingon, kuyogi ko sa akong mga plano, Lord. Kay murabag gihimo ra nimong katabang ang Dios. Dapat kita mo'y katabang sa Dios. Lord, unsa may imong gusto nga akong buhaton. Na ako'y kabalo ko nga, kabalo gyud ta mga kigsunan nga, ang Dios ba, ang tanan nga iyang gibuhat, puro gyud na makaayo dapat sa tao. Puro gyud na makaayo sa tao. Walay gibuhat ang Dios nga makadaot nato nga iyang gihigugma. Timan ini siya. Una sa tanan, ngano? Una sa tanan, nganong moingon kong timan ini siya? Kay kining atong kinabuhi pa lang, iya na ni. Gipagamit rata, piniyalan rata, binayra na ni. Gipanag-iya na ni sa Dios. Timan ini, ang gipanag-iya sa Dios, di yun na pasagdahan sa Dios. Kung ang maong butang,
nagsalig kanunay sa Dios. Kumbaga, kung ang kinabuhi, kung ang maong kinabuhi, walay laing gisaligan kundi ang Dios. Kung naa kay trabaho, ing na imong kaugalingon, di ko kahimo ani kung wala ang Dios. Daghang kay mga Kristohanon nga hilas na kaayo. Ako'y gahatag ana, ako'y gapagama ana, ako'y gapakaon ana, ako'y gagasto ana. Wala na'y Dios ang iyan ng kaugalingon. Ako'y naningkamot, ako'y nagtrabaho, ako'y nagpaawa sa akong singot para matukod na, para mapurma na. Mga igsuon, wala tay laing dapat buhaton ang pagpaubos sa Dios, ang pagpasakop sa Ginoo. Nga Lord, wala gid ko'y mahimo kung wala ka. Wa ko'y mahimo kung wala ka. Nakahuman ko sa ako ang gitrabaho karong adlaw tungod na sa kusog nga imong gihatag nako. Nagmalampuson ko sa akong mga lakaw tungod na kinag-uban ka. Kung naamoy mga negosyo, kung naamoy trabaho, dagko mong income, kasing-kasing, susiha, og ina. Nakaangkon ko ani tungod na nimo Lord. Tungod na nimo. Una sa tanan, kay kining atong kinabuhi gikan sa Dios. Pinalit na sa Dios. Muna nga gipahinumduman ta nga dili ta dapat mangandak. Dili ta magpasigarbo. Dili nato gamiton ang pagkaarogante. Dapat patay na ang ato ang pagkatawhanon nga kinaiya. Para enjoy ang kinabuhing Kristohanon. Para malipayon. Para malinawon. Para malinawon ta. Gusto ba kang malinawon? Gusto ba kang malipayon? Kabalo na ka unsay buhaton eh. Unsay maayong buhaton. Unaha ang Ginoo. Isintro ang Ginoo. Daghang mga tao nga karon perting lisura. Naikwarta perting lisura. Naitrabaho perting lisura. Unsay kulang? Ilang gipadaplin ang ilang kahibalo nga maayo untang buhaton. Di ba Kristohanon ta? Inay mo tapat Kristohanon kay. Giuna ba nimo ang Dios? Unsa may mahitabo nato kung dili nato nahon ang Dios? Sumala sa giingon sa Dios dias Biblia. Panalangin? Dili. Kalisod. Problema. Unya miingon siya, busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Nganong nakasala man? Kabalo ba mo? Sa ko nang gikaingon, damor siyang makasala. Kayang patuhon ang iyang kasing-kasing iyang kaugalingon sa dili mao nga mensahe. Ingnon dayon pagsulay ra ni nako. Say pagsulay resulta man na sa imuhang gihimo. Kabalo ka nga unahon ra gyud ang Ginoo. Dapat magkinabuhi ra kas gusto sa Ginoo, sa kabuoton sa Ginoo, tanang butang idugang ra. Hain may gidugang nakuhaan naman gipang prenda, gipang baligya. Kay duna na po'y plano na sad. Paamo ka bantay? Unsay giingon ni Jesus? Kung kapiyalan kas gamay, piyal kas daghan. Pero asa naman ang gipiyalan nga gipamaligya o gipang prenda naman kay duna na po'y plano nga murag siguro. Nakasabot ta? Mga igsuon, kinising-kasing ko ning giwali.
Kay kabalo ko nga nakigsulti ang Ginoo. Pinaagi ning Biblia. Pinaagi ning pulong. Kay naluoy ang Dios. Naluoy ang Dios. Timan wala magpasagat ang Dios. Saad na niya, di ko kamo pasagdan, di ko tamo biyaan. Pero nganong problema kalisod may gidangatan. Kasagaran na bas tao ipasumangil niya sa uban. Munang mosamot og kasala ang tao. Kabalo na sa unsay iyang buhaton. Di ba ikaw kabalo na tay? Inago na imong tapad, kabalo na ka, krisohano na nimo. Kabalo na ka unsay buhaton. Unahar ang Ginoo. Inay mo tapad, unahang Ginoo. Ayaw sa kalimti. Muhatag ko og panahon sa pagbasa sa inyong mensahe. Pastor, karon lang gyud naka-power o sa man ni gikan ni Bibi Manlapas. Si Bernadita Regis, amen pastor, dili buot ang Dios na himuon natong ambulansya. Kung naatas kalisod mao pay itawag kay nagkinahanglan na. Insakto kini. Murag emergency ra ang Dios. Mauba Pastor Gideon si Nars Boyan, mauba Pastor Gideon wala o dili di ay na sakto nga moingon tag ubani kami Ginoo kay maubaya na ang akong mga pag-ampo muhangyo nga ubanan kong niya unsaon di ay na pastor. Okay, salamat nindot sa imong pangutana. Wala siguro kinahanglan pa na akong i-discuss inani ni siya. Kana bitong magsugod na ka sa pagbuhat sa gustos Ginoo. Kanang magsugod na ka sa pagbuhat sa pamaagis Ginoo. Mao na ni pulong nga angay nimong gamiton. Lord, uban niko samtang nagsugod ko sa pagbuhat. Mao na pulong nga imuhang litukon. Ayaw gamita kining maong pulong nga moingon ta nga uban niko sa akong mga plano. Inani ni siya. Doon na kay plano, ikunik na ni mos Ginoo. Imo nang pamalandongan. Kumbaga imo nang ipananghid sa Ginoo. Sa unang panahon, ripahan pa na nila kung ubanan ba na sila sa Ginoo dili. Gusto ba na sa Ginoo dili. Kadili basta-basta mga kaigsoon binas mga dagkong mga desisyon. Unya sa dihang magsugod na sila sa gubat, dili na sila mo sugod o musulong sa pagubat kung dili sila magdaig sa Dios. Diha sa pagdaig naa nila ang mga hangyo sa Ginoo. Lord uban nimi. Ana na siya Sister Nars Boyan. Salamat kay sa imong pangutana. Daghan pa siguro nga manay mangutana mo na nga tagaan ako pagtagad inyong mensahe. Ginging simpro nindot kaayo mo hatag nga walay laing nasayod kundili ang Ginoo lang. Usag yun po na sa mga pagtulo na ni Jesus nga kung muhatag dapat dili gani masayod ang pikas nimong kamot. Sambingay man na siya. Kumbaga dili nimo ibandilyo sa imuhang kaabag pikas kamot is kaabag sa pikas kamot, kamot pikas kaabag sa pikas kamot. Buti pasabot ikaw nga bana. Kung doon na kay mga ikaw asawa, kung doon na kay gitabangan, dapat dili na nimo na ipananghid or dili na nimo ipahibalo sa kaabag nimo sa trabaho or sa imuhang pamilya. Amen, dalaygon kayo ang Dios nga maoy tinugdan sa tanan og maoy nagpaangay nato aron tapialan og trabaho nga makaalagad ta sa Ginoo.
makapaminaw rata og pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo ni sa Ginoo no, ni Pops Gilon. Actually, kung naantay trabaho, doon na tay negosyo, tanan nga ni anato, ibutang nato sa atong naon nagkasing-kasing. Gipiyal na sa Ginoo, gibutang na sa Ginoo para damor nato siyang maalagaran. Ang problema mao ni, usahay nagtuang tao nga damor siyang gipiyalan, damor hinuong nag-alagad ang taos butang. Og dili na siya maoy maayo. Ang maayo nga kung gipiyalan tas mga butang, damor na tong naalagaran ang Dios. Kumbaga, daghang mga ministry nga napagaan. Akong gipasalamatan ang Dios ibin sa atong wifi mga kaigsonan, padayon nga gitagbo sa Ginoo. Yes. Niya akong gipasalamatan ang Dios kaganina. Na-smile akong asawa, milagro kaayo. Kay nganong milagro? Gaandam nami og igbalayad sa kuryente nga 1,800. O niya paglantaw sa bill kaganina kay reading sa bill, wow, 1,004 ramay bayranan. Nana na siya. Muna nga ang Dios mo ay nag-atiman, nagtagbo sa tanan. So pali, maayong gabi pastor, maayong gabi sad. Si Titing Kabayas, request lang ko kanta pastor, awit makalangit dili ko mabuhi kung wala ka. Naapay mga awit nga nagwiting diri, ikaw ang kusog, ako ning tagaan og pagtagad sa atong panaguban. Si Bernadita Regis, yes amen, basta dawat na tato ang pulong sa Dios ug sa atong kinabuhi. Mawala gyud nato ang mga negatibong hunahuna. Kay ang ihang mga pulong maoy nagkontrol kanato og naghatag og disiplina. Salamat kaayo no. Nindot kayo mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Unya, amen, dili kita boyan sa Ginoo, ingon nga mga ilo gikan ni Sopali. Salamat kaayo sa mensahe sa Ginoo pastor, dalaygon ang Dios kanang sobra kaayo sa plano pastor, mahulog hinuon sa wala. Pero kung unahon ang Ginoo og isentro ang Ginoo sa atong kinabuhi, nindot kaayo ang dagan sa atong kinabuhi. Amen. Daghan kay kong nasinatian mga kaigsuonan. Nakaagi kog trabaho nga dako pog sweldo. Nakaagi kog salesman, nakakikog bodyguard. Wala na ko maghuna-una sa sweldo. Kay diha sa akong trabaho na ako'y allowance. Ang akong allowance dako pa sa akong sweldo. Wa na ko maghulat sa ako ang sweldo. Kay adlaw-adlaw do na ko'y allowance. Pero sa diha nga dunay mensahe nga paundangon ko sa trabaho kay papuyon kog simbahan aron ko mamaayo, ni desisyon ko. Kay damor ko nga maggamit sa plano sa Ginoo, damor kong makalihok kana bitang katuyuan sa Ginoo sa tong kinabuhi, damor nato ni siya nga matagaan, matagad, maatiman kon ang mga mensahe sa Dios maoy ato ang kana bitang unahon, maoy ato ang sundon, maoy ato gikinabuhi. Unya insakto gyud ang giingon sa Biblia, unahara ang Ginoo, paharia ang Ginoo, pagkinabuhi sa ingkabuton, tanang butang ihatag ra gyud na. Wa gyoy ihikaw sa Ginoo. Kay nakita man sa Ginoo nga sa panahon nga ihatag na niya, damor tang makaalagad niya. Inana ang atong Dios mga kaigsuonan. Sigang alo Yanok, amen. Salamat jud kaay sa Ginoo, amen. Salamat sa Ginoo. Unang Korinto kapitulo 6, 19, hindi ba ninyo alam inyong mga katawan? Hangtod na 26, hangtod na 20. So gamitan nyo, ako ning basahon gikan ni Divina.
Unang Korinto 6:19, hindi ba ninyo alam na inyong katawan ay templo sa Espiritu Santo na nasa inyo at ipikanagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong katawan, sapagkat binili na kayo sa halaga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Amen. Praise the Lord. No? Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Si Alex Castellion, salamat sa pulong sa Ginoo. Nahigmata jud ko karon sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Mana nga ingon ang Ginoo, sulay ra gud ko ninyo God. Kita try and error man kung wala ang Ginoo. Sige rag try and error. Unya sige hingawat ba? May nalang pamasin kanang pamasin bitaw. Dili man gusto ang Ginoo nga sige ra mo gamit ta ng pulong pamasin. Ang Ginoo mga kaigsuonan, grabe kahanay na tanan. Si Walter Cesar, good evening, tinuod gayod kun unahon ang Ginoo ang tanan iyara igadugang from San Pedro Cantilian, Surigao del Sur. Wow, no? Silda Loang request og dili kabayran. Ang usa murag wala nako ma-type. Wala nako ma-kuan, masuwat diri. Aha. Sige. Dili kabayran ako sa ning iandam ha. Kay ako ra ning isunod human sa imong gunit. Ato, dili kayot ko katuo. Nganong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo ako ngalan. Si Evilan Tarokan, dalaygon ang Ginoo Pastor. Salamat sa ihang mensahe nga nagpahinomdom kanato tanan. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi, Sister Evelyn. Si Gingging Simpron, amen. Kining plano nako Pastor, ako kini gipananghid sa Ginoo. Ang pag-atin og krusada karong umalabot Marso City. Excited na kami ni Sister Nars. Wow, salamat sa Ginoo. Kita-kita niya ta. Nya ang ato mga kaigsuonan nga maoy mutukar sa ato ang paghalad sa ato mga pagdaig sa Dios sa iyang pagkamaayo. Nangandam sab sila. Ang ato ang mga musician, mga worship team nga nanukad diha sa Barangay Plagatasanon, sakop sa Gihulngan, Negros Island. Sila ang mo lead nato sa pagdaig sa Ginoo. Unya ang mo hatod og mga minsay anak sa Ginoo. Ako pong amigo kaila nga nagdumala og 22 kasimbahan nga nagtudlo usab og mga kapastoran og ako ang nakita sa iyang kasing-kasing nga matud pa niya, Pastor, lipay kaayo ko nga nagkaabot ta kay pareho ra gid mi tanan. Kana bitaw nga unsay amo ang hiyas, unsay kana bitaw kalipay nga trabaho bitaw, nagpariha ra gyud pud mi. Muna nga pasalamat ko sa Ginoo nga giabot po mis Ginoo. Si Elizabeth Kan, maayong gabi Pastor, na bless ako sang pulong sa Ginoo. Taga Marbil, salamat kaayo Sister Elizabeth. Unya i-share ni sa inyong nga kaila ug sa inyong pamilya kining atong programang pulong mo kinabuhi ko. Si Nicanor Sodaria, big amen. Salamat sa Ginoo. Kung doon na mo'y mga mensahe pa o mga pangutana, pwede ra gyud ipaabot diri sa atong programa. Mubalik sa kog kadali diri sa ubang mga mensahe nga wala nako mabasa. Tinuod na Pastor, agree jud ko ana na busy sa cellphone, lalo na kung ang trabaho na sa online. I hope kung busy man ta, tagaan jud nato og oras ang atong Ginoo nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Kung unsa may atong pangayoon sa Ginoo, dili kini ihikaw. Gikan ni Sister Gingging Simpron. Si Paps Gilon Garces, mauni dapat pamalandungan nga mensahe sa tanan dapat masabtan. Okay, murag nawagtang na. Kibalik ko sa pinagkatumoy, kisay na ay mensahe. Si Gina Abasola Ayuban, tinuod yun na Pastor, maog yun na ako paborit na verse, Mateo 6:33. Unahon lang yun ang Ginoo, mo flow lang yun ang mga panalangin.
usa na ng proteksyon sa pamilya, good health, tanan klaseng panalangin. Dako na kaayo ng grasya din magtagbo gyud pod kanunay ang mga financial aspect. Glory to God. Amen. Gikan ni Maria Hilin Hamilngoho. Amen, Pastor. Basta unahon jud nato ang Ginoo, dili jud lisod ang pagpasaylo sa atong isikataw bisan pa masakitan ta. Tinuod na usa sa kanang ilhanan nga nakapasaylo ta sa ato isikataw, kana bitaw nakamubuon ta, kana bitaw maka-smile na ta. Kumbaga gidawat nato nga naag yun na makasinati yun ta. Usa man nas mga ilhanan nga nakamubuon ta, unya kana bitaw gidawat nato nga makasinati gyud ta og mga pagsulay. Lamang speaking about kalisod, speaking sa kana bitawng grabe na makaingon ta nga oy di na ako kaya. Sa inana nga mga sitwasyon dapat makapamalandong na ta. Eksamino na nato tong kaugalingon mga kaigsonan kung unsay kulang, unsabay ato ang nahimog na buhat. Kay atong hinumduman ang pulong sa Dios, di gyud na mahitabo nga kana bitaw mapakyas. Unsay atong gibuhat karon, unsay atong gihimo karon, ato gyud nang anihon. Oras sa itong programa alas 9:20, hapit na imidya no. Mga iro kong pasensya kung dunay mga awit makalangit nga dili na ako mapatagaan o pagtagad. Kay oras na pod sa ako ang pagpanamilit no. Oras na pod sa ako ang pagpanamilit sa itong programa. O before ko manamilit, adto tas pagpasalamat sa Ginoo. Pasalamatan nato ang Dios sa iyang pag-atiman o pag-amuma sa matag-usa nato kakinabuhi nga yatang gipahinumduman sa angay natong buhaton og makatunan samtang nagpuyo pakitas kalibutan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato bisan sa atong pagkatulog, iyatang proteksyonan og padayon ang Dios nga makigsulti kanato sa mga pulong nga angay natong madunggan og masabdan. Ako nagtuo nga bisan sa atong pagpamahulay ang Dios makigsulti sa matag usa. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong nga imo kaming gidasig ug imo kaming gitudloan ug imo kaming gipahigmata ug imo kaming gidasig nga among masusi ang among kaugalingon kung asa ba kami alagad ug asa ba namo gihatag ang among hunahon kasing-kasing among panahon. Kung doon na may mga butang nga niya kanamo, nabisi man kami sa mga butang o sa trabaho nga imong gipiyal kanamo, kining tanan alang sab kanimo. Kung nabisi kami sa mga butang, tungod ni kay kining mga butanga magamit namo sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtudlo kanamo o paggiya. Ilhanan nga kanunay mo kaming giamuma samtang naghulat mi kanimo. Salamat o Dios sa kalipay kalinaw nga imong gibutang sa among tagsa-tagsa kasing-kasing. Tungod kay imo kaming gitagaan og paglaom o gitagaan og kasiguruhan nga kami imong panalanginan sa unahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi. Sa among pagpangatulog pagpamahulay, kaming tanan nga imong makatawhan, imong proteksyonan, imong panalipdan. Ipadala o Dios ang imong gamahanang mga anghel nga magabantay magapanalipod kanamo. O giyahi kami kanunay sa angay namong buhaton ug sa angay namong himuon. Nga ikaw lamang ang masintro ug ikaw lamang ang mong maalagaran sa bisan unsang mga kabtangan o mga buluhaton, mga butang nga imong gipiyal kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, among isalig ang among kinabuhi diya kanimo, among ihalad ang tanang mga pagday, pagpasalamat, dungog himaya amahan, alang lamang kanimo, pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Tanang Kristohanon magaingong
Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless sa tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,